Sa ka-satisfying mag lugat og ubi. Uy, kadako. Look guys. See? Tanawa og unsa kadako ang atong ubi. So ato nang hugasan ron guys, no. Para makita ninyo og unsa gyud ni siya kadak-a. Tanawan ninyo kung sa kadako. Nauman na natog limpyo. Oh, goy. Grabe, di ba? Oh. Ubi. Bungot tagang bungot. So, guys, tanawa. Ay. Dako kayo. So, mo gyud ni magkugi jud ta na gyud tay maani pag abot sa panahon, guys, no. So, see. Fruit of labor, no. Atong mga tanom. So atong mga gagmay, itong iyang mga pinting niya kibali. Ato tong tanom kay aron sunod tuig nana po tay maani, di ba? No? Kung sa kadak grabe, dako kayo. So mo lang na to.